Ebanghelyo tulog buok ang ipakita nga kinaiya ni Marta ngadto kang Hesus, Maria ug ni Lazaro, pero ang main story nga rin si Marta. Tulo ka mga nindot nga kinaiya ipakita ni Marta nga rin ang pagka-friendship nila ni Kristo. Okay? Tuwa sila pagka-friendship, iya jud gisugat si Kristo nga taliabot. Ikaduha, pakita ni Marta nga rin ang iyang hope paglaom. Naglaom siya nga si Kristo makaayo o makapabuhi kang Lazaro. Sunod iyang faith, unwavering faith, faith nga wali paglubad. Ang ipakita ni Marta sa diha na banhaw si Lazaro ni samot ka uminto ang pagtuo kay Kristo. Hinaot na ininit po ta sa tuang relationship with God, na attempt na pag-friendship, hope ug faith. Palig manindog. Diha sa papausanong pagampo mudangop kita kaniya isip mga sulugoon singarian. Mingon kita Ginoong Dios kaluyi kami.